Bakit adati istorya ka niyan? At mo? Yeah. Ito istorya na ko. Dakano ti baak nga bakod ang tawon ti 70. Unfortunately, dahil nga bakit natay. Oh. Kat hindi ipunpon da ko ma. Apan da ikali. Hindi bagkatan da kano dahil nga bakit. Jay lungon na. Apay nga dagsan. Han nga mabagkat. Oh. Nagtutulungan kano ti mano nga tao. Padasan da bagkatan madi nga talaga. Tapos kung nakano jay panglakayan di jay nga lugar. Ta kaugalian nga ron niya ko na nga adati gamang na dayta, adati usar na dayta nga kayat na nga itugot. Kunada kano. So idi So hindi kinalkalda di kwarto na adagayang pimandagay na kukwarta nga inururnong na. Tahan nga nagbangbang ko ti bakit so savings na. So kung na di panglakayan, sige alam niyo dayta kwarta, inayon niyo di talungon. So inalada kano di kwarta, inayon da kano di lungon. So idi padas na kano nga bagkatan di lungon ni limagan. Limagan. Tapos impanda kano ijinay pangikalyanda. Idi lokatanda kano di lungon sakbay da nga ikali. Abay agluluwa di natay nga bakit? Agluluwa kano kas lang asad. Nagsangsangit. Kas ata tayo adati luwa na dito dito matanak ko na dai panglakayan manan. Awan. Antay nga ipunpon ta. Adati kayat na nga isurot. Kunada. So insubli damanan ni Jebalay. Binagkat damanan tapos insubli Jebalay. De gayam adati aso na gayam. Siguro ti kaugalyan ti meaning jay na luwa na kayat na nga isurot jay aso na. Kan jay pusa. Tagta, sige partiyan nyo dayta pusa kan aso kunada. So pinartida. So pinartida nga ron kat awanan. Tagta, sige intayo manan ikalin. So idi binagkat damayat. Tapos inpandaman nun jay bangikalyanda. Tapos idi ikabil da ko madjay di pa kalyanda. Bigla man nga din magsan. So kung nga niya pa nga tati kayat na nga itugot da ito nga lulang tayo ko na tabaak na ron. Idi ko ako na nga intayo birukan no niya da ita gamang napay na kahit na nga isurot. So insubli daman ng Jebalay. Talaga kinalkalda jay bunga balay. Amin. Tapos ijinay Katrina gayam idi ikastada. Adang kinakita dang ako amom jay jay mailaklak ko jay market ti bagyo nga kayo nga ashtray nga sinanbuto. Ada gayam ihuldulin na. Ket ko na baka dahil iti kayat na nga isurot ko na. Ket inalada ka no day jay kayo nga ashtray nga buto-buto nga day. Sige, inayon dita lumuna kunada. So inayon da ejay lumuna. Idi padasin nga binagkat ni. Limagan, taday ko nagabakit baak na awan asawa na. So limagang kano impanda nga dagos ejay nga di pangikalyanda. Tagta, las kano sakbay tayo nga gaburan. Lokatan tayo pa takitan tayo. So inayon lang ro jay buto-buto nga kayo niya inayon da ejay nay kadwa na dagi na kwarta aminan. Idi kano loktanda nakaisam jay bakutan. So gaya ti amin nga gamang na nga kahit na nga isulot pati gayam jay jay astri na nga buto-buto nga kayo nga malaka jay market ti bagyo. Ket di ayan idi kano paglukat da nga orkat nakaisam kami diyan na isurot. Ibilo katanda agluluwa. Ibig ko di lang gayang tiket na isurot. Isuman di ay na ipangunpunan. Loko-loko ka mo. Tapos dahil istorya ni Lola Baak. So nga da kayo nga baak dita. No sumang pati tiyempo. The message is clear.